Nindot sad pagmalandungan nato kining warning ni Jesus sa atong ebanghelyo. Niingon siya, ang tao nga may iya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya bisan ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pa. Kanus aman ka makakita og tao or makaingon nga kanang tawhana na siya'y iyang bahandi. Kanus aman mo makasiguro nga kanang tawhana siguro jud kang naa na siya'y iya na siya'y iyang ikahatag ba. Usahay baya daghan bayang naay iya pero wa siya kahibaw naa siya'y iya. Muna nga tungod kay man siya kahibaw nga naa siya iya, hasta hinuon nga naanagid unta niya matud pa ni Kristo kuhaon na hinuon. Pero nahibaw lang kita nga naatay ato, siguro kitang makapanghatag. So ang tao nga naay iya, nya miila siyang naa siya iyang grasya or bahandi, manghatag gina siya. So kanang tao nga daw ba? Ang iya ng pagtanaw, wa gid siya iya. Muna inigingon nimo, manghuam ta kog kwarta. Unsa may iyang tubag? Wa. Mo de na wa. Sa to pa wa siya iya. Nya kay iya man gipamulong nga wa, hastang naa niya mawa na noon. Yung pahuam ako sa imong bana day. Unsa may mo isulti? Wa. Hasta nun imong bana, mawa na nun na. Ay pag may ikaw, sige, di araman diri, ako lang yung pahuwaman. Ana. Ay, i-share ba? I-share. Nyaon sa may paagi sa pagpaambit nga Diyos nun. Kaya naman sa pagpaambit nga yawanon, samaan ng mga babae nga siksi kayo. Nganong nagpasiksi man sila, siya, asit gunin namo pa der. Nindot kugog lawas, nindot kugog panit. Nindot kugog tanawon. Di, amo gina ipakita kay asit guni. Ang sama ng pagpaambita, Diyos nun o yawanon? Istorya. Kusog kay mo pasiksi, bisag tiguang na mo. Kay asit lagi yun, asit. So, ang pagpaambit sa Diyos nung pagpaambit nga makalipay Diyos Ginoo kanang maliwat ta sa batasan ni Hari David. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Kani si David nahimo gid ning icon sa katawhan sa Diyos. Abraham, dayon David. Gikalimtan lang usa ang kanang nastunga-tunga. Nga naman, si Abraham mao ang amahan sa pagtuo. Si David mao sa atong amahan sa pagkasulugoon. Muna diri ang gisulti ni David sa atong unang pagbasa, kinsa man ko Lord na imo man giubanan kanunay, kinsa raman ko, pero kanunay niyang gilitok ang imong sulugoon. Ako nga imong sulugoon. Muna nga si David, Abraham, David, nya Jesus. Kaning gipasabot aning ihatag ko kanimo ang trono ni David. Ihatag ang Dios nagingon, ihatag ko ang trono ni David iyang amahan. Si Jesus ang gipasabot ani. Nya unsa man sad si Jesus? Unsa may iyang gi-claim? Sulugoon. Nianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Wa ko'y laing gibuhat, gawa sa pagtuman sa sugo sa akong amahan. Mao na iya. Nya kinsa may inahan Jesus? Maportisang sikata. Kinsa? Kaila mo. Ang uban na ba? Wa kaila. Ang mahal nga Birhen Maria, unsa man say kaning tema sa iyang kinabuhi or guiding principle ni Maria? Sulugoon ako sa Dios.
matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. So kana ding tao nga mahimong sulugoon, mao gid na ang tao nga naay iya. Nya bubuan as Ginoo og daghan kay grasya basta mahimong sulugoon. Muna kasagaran sa mga sulugoon nga buutan, kanang tinuod gyud ba nga sulugoon, ang una gid nila anang kinabuhi malipayon. Ikaduha, tagbaw. Tagbaw ba kanang na sila katagbawan, kontento sila. Ay kamo karon, ligi ako na imong tupad. Ing na magpasugo kanako. Ing na kuno. Ing na siya ba kanang imong tupad ba ing na magpasugo kanako. Na wagi nilingi ang uban ay. Klaro ka. Klaro kayo na, lingi gutang, lingi ka na. Muna kaming mga pare, ang amo yung commitment nga mahimo ming sulugoon. Kasagaran gyud sa mahimong sulugoon, labi na gyud sulugoos Ginoo niya, sulugoos katawhan, mahimo gyud na silang bantugan. Mura bag hari ba? Oh. Tanawa si San Vicente Ferrer. Murag hari oy, atong gibutag trono. Ay, butag trono. Pero kinabuhi anis una, siging pasugo. Tanawa si Mother Teresa of Calcutta. Siging pasugo atong mga masakiton. Nahimo gid siyang hari nga muyukbo niya bisag Santo Papa, yukbo niya. Mga kardinal, yukbo Mother Teresa. Mother Teresa gabawog ang lawas, mubo kayong babae, bawog ang lawas, yukbo ang mga kardinal. Di ba? Pero sige lang siyang pasugo ato mga bata nga hapit, wanay mga wanay mga unod ba, bukog panit na lang. Itong mga taong gipangud ng lawas, iyang atimanon. Ang resulta, mura siyag hari. At tanawa si Maria, nga purtisang musunod sa sugo sa Ginoo, bisan pagbitay sa iyang anak sa krus, sugot lang siyang bitayon niyang anak, wa gireklamo. O tanawa karon, purting si Kata tukod gutag Kapilinya di Fatima. Ngato ganing hagkan, tanawa ning Santo Niño, nganong sigihan tog hawk, kaning bata ba? Nganong sigihan ni na tog hawk? Nganong ang bata cute gyud kayo? Lingian na imong tupad. Cutean pa kas naong ana. Cute. Lami nang gayon patio no ang naong ana. Tupad nimo. Pero bata, bisag unsang bata, cute yun. Nga naman, kay ang bata sulugoon. Awa ng bata, di ba? Imo din sugoon. Sige, stand up, stand sang bata. Sige, walk sang bata. Ulu-uluhan lang gini mo ba? Pasayaw-sayaw, sugoon, ingna, mama. Yan ba daw? Mama. Anaon? Oh, imong pakalibangon, imong paihion. Musugot sa ng bata. Imong pakatulgon. Yung, sige na, sleep na. Yan, anaon mo. Ato, sa ng bata. Sulugoon lagi. Pero kanang mga dagko, ingna sleep, sa mo sleep, wifi. Tigay kong wifi. Ingno na ni mong dagko nga kuan kana ganing unongan ng imong sigig inom buhubog ginayon kinsam ka buot nako ana mo nang di na taganahas naong niya bata cute kayo love mommy be love daddy ana love din na lifay kay kasalan beautiful eyes amo sunod ng bata kana imong tupad be lingi ay na beautiful eyes beautiful eyes ingon na siya nimo tamparoso tanong ka diha imo ko luluhan pero ang bata sunod na siya unang mga TikTok ang bata pasayaw-sayaw usahay ko din noon ang ipasayaw-sayaw kana mga kuan ba murag mga dirty dancing ba ang bata no magtuong mao na gini sakto piyad ana mga bata ba luluhan ang sunod man kuning bata una nga mukyut sad ang naong sa bata nya mura sa siya hari ang sabi ng bata tungod sa iyang pagkasulugoon makadiktar siya nawa ikakadlawon muhilak ang bata unsay buhatos inahan labi nagbag-o pagin siyang nahinanok unsay buhaton mubangon o mupadayog tog
Sos, mubangon, mudiktar ni bata. Mudiktar. Nigingos bata. Anak di lala, bata. Kugos na yun na. Hastago din ni, kanang bang magpabunyag ta ba? Sigig-siyagit ang bata. Butangan nila anang kanang naang ng murag tutoy-tutoy. Butang nila ng kanang plastik. Oh. Haron mo hilom. Muhilom lang ka dito. Nanga sa ba? Nyawa ka daag bibiron. Habwa, habwa. Pare ko, at tumutanaw sa dihabwa, di mo tanaw sa bata. Inikuro sa agtan ba? Dool man kayo, gigihabwa man. Asus, dool lagi. Nganong nawadaan mas uwaw ang inahan? Kay gisugo sad sa bata. Tanawan ng mga sulugoon. Kada mga sulugoon yung kayo ba? Makadiman gina sila og imos ang pagtagad. Kanang inyong driver, di ba maratol kagwa na diha? Labi nagdi ka mo drive? Ay, mandis ko hindi ko, pura kag maratol ba? Makadiman na siya. Kaparatol na nimo. Kanang imong mama nga magsigig pasugo nimo, mo imulungag, mo imulaba, mo imuutaw, tanawag mahilanta na. Maratol kay, tambali, kisa na mangutaw din, kisa na manglaba, tambali yun. Di tinod. Nya kanirong gawali, sulugoon sulugoon. Mamangani mo magpasugo. Og sulugoon, basta lagi mudiman ginagot kuan sad mo na si Kristo kay nahimo man sad siyang sulugoon gikan sa iyang pagkabata, gipuy-an man niya hangtod sa iyang pagkamatay. Si Kristo karon gitawag ginatog hari. Pagkagamay niya gitawag na nato siya hari nga gamay. Pagkadako na niya gitawag na natog King of Kings. Si David, hangtod ang wakailan ni David, gitawag siya hari sa Dios. Pero si David, grabe kabuutan na sulugoon. Muna moingon si Kristo, magdagkot gay mog suga, ayaw gyud itago. Pasabot, ialagad. Ang suga, kaning suga, ni alagad ni nato. Ang suga ba? Inigsiga ana, ni alagad na siya, ni hatag na siya sa kahayan. Kana, mao na, ialagad ba? Ikaw karon, ni graduate kag college, ialagad ng imong profesyon, nurse ka, doktor, lawyer, accountant, unsa ialagad katilingban. Kami sa mga pari, dupa-dupa sa among kamot, hapa-hapa dito sa katedral, ana, sige hapa-hapa, kay mo alagad. Ni kapari na. Kaya sa may pari din. Ingon mo, Pader, mao man ni among naandan, hunungan ang inyong naandan. Mao man ni gisulti ato ni Father so and so, ito ginomdumi dito. Ako na may inyong pari karon, ako'y sunda. Oy, mga haring Herodes na kayo, dili na haring David. Nindot yun nga mahimot ang hari nga si David, kay maalagaron nga hari. Dili ta hari nga Herodes, kay mo patay na si Herodes o dili ni mo sundon. Sige, tapusan ng lingi sa imong tupad. Ingnan sa ka, hari ka nga David o Herodes. Ingnan ko. Sa inyong balay ba? Unsa man ka, hari nga David o hari nga Herodes? So, diha sa balay, ana diha mga hari nga Herodes. Na ato na ning usbon ang atong kinaiya nya inig-usab nato ni tagaan dahil tas Ginoo og katagbawan matud pa niya ang naay iya dugangan pa apan ang wa gi iya kanang dili mo alagad bisan ang jutay nga naa niya kuhao na hinuon na ato ginang himuong guiding principle.